Sa una, ako gining gisupak ang maong sugo ni Hesus nga kung magsangyaw mo, mangadto mo sa mga lugar aron pagsangyaw sa maayong balita, ayaw gyud mo pagdaog bisan unsa. Ay ako man kong gihuna-huna nga unsa may kabuhian sa magsasangyaw. Unya ang misyon pa gyud, pagpapahawa og mga yawa ug pag-ayog masakiton. Nga karon lang, kana lang na ang pag-ayog masakiton, dagko kay gasto, di ba? Unsa man? Dako, no? Mao bitaw nang daghan kay gustong mangwarta kay ang usas gipanagan-an pastilag masakita. Ana. Mao man gyud na. Unya si Kristo ningon ayuha ang tanang sakit. Unya ayaw mo pagdaag kwarta. Unsa may kana lang atong PhilHealth, pagkadakuag budget, gikawat naman lang gani na hinuon. Dagko magani kay gipangkawat, binilyon kay ang budget nato, binilyon. Kay dili pwedeng ayuhon ang masakiton nga way kwarta. Una ako sa una nakaana gyud ko. Murag dili man tingali ni maong pagkasultihan. Pero padayonon sa natog tan-aw, sulti man sad si Kristo nga ang atong ebanghelyo ba ni sulti sad og gihatagan sila gahom og otoridad. So ang gusto di ay ni Kristo, ang gamito nato ang gahom ug ang otoridad sa Ginoo. Dili ta mo gamit anang kwarta kay gahom man na og otoridad sa tao. Di ta mo gamit anang mga pagkaon dinis kalibutan nga mo'y atong saligan kay gahom man na siya og otoridad sa tao. Amo na ang gamhanan mao ra gyud na ay kwarta dinis kalibutan ba. Sila ra gyud mo'y dunay authority. Ana. Pero ang gustos Ginoo, adto gikan ang atong gahom ug otoridad sa pagpapahawag yawa ug sa pag ayo ani mga masakiton gikas Ginoo, dili gikan sa kalibutan. Sige, lingiyay mong tupad. Ingna kinsay imong gilauman nga mopalit sa imong maintenance. Ingna kono, ingna kinsay imong gilauman ba nga mopalit sa imong maintenance or maintenance sa imong giatiman karon. Oh. Mao na hangol kay tag kwarta. Unya, ug ato pod ning isumpay sa laing mga pamahayag ni Kristo ug sa iyang mga apostoles, gipamatud-an gid nila nga ang salapi, labi na gyud musalig na ta sa salapi, mahimog yung tuburan sa tanang mga yawa, the root of all evils. Unya kay ang atong misyon mao man ang pagpapahawa sa yawa, adili mo pahawa ang yawa basta nagsalig or nagsalig tas kwarta. Kasagaran gyud sa dunay daghang kwarta mayawaan. Dinhi sa Pilipinas, kinsa man gyud daghan kay kwarta? Politicians. Nya ang sunod ana kinsa man? Nagwali. Mao na. So, og ang mga related sa nagwali og kuan ana, pero noon kaning amo ginagmay ra man ni kay mga dunot ra man sa ni nga inyong ipanghog sa atong sibot. Pero og matigom-tigom sa na mga dunot kana mga sinsiyo, ubay-ubay biasad. Ana. Mao na samot na ginang dili mga dunot. Karon ay kanang ilang hiring-hiring di Senado, naminaw man ko kanang ilang question-question sa mga contractors o sa mga representative sa DPWH. Gisayunan ka ana nga ang budget kuno og tinuod ng ilang gipangsulti ba, ang budget pananglitan sa usa ka project 10 billion, automatic kuhaon sa proponent nga politician, either congressman or senador, kuhaon ang 30%. Gisayunan ka ana, laway ra ilang puhunan og ilang authority, ilang gahom og ilang authority kay moingon man sila, ayaw hatag, di madayon. So ilang gahom og ilang authority. Pero ang gigamitan kwarta, pilay gikuha nila automatic? 10 billion times 30%. Di 3 billion. Kanang 3 billion, kibaw mo nang 3 billion? Ang usa ka billion, 1,000 na ka milyon. Nya kanang 1 million, 1,000 na katag 1,000. Lipay magitagtaga ag 1,000. Unsa na kag 1,000 katag 1,000? Pila roy atong slot? Kani 100, 100 na gining atong slot, 100 pesos. Pero mahurot ni kahalin, purti na tong lipaya, tanawa ha? Atong grace na apay 639,833 ka-slots. Tag 100 pesos per slot. Ug dunay mo pakyaw ani karong 639, bisag 600,000 lang ka tag 100, 40 na tong lipaya. Unsa na kag 600 katag 1,000? So ninduta ka. Di ba? Pero unsa ilang gibuhat? Sisiw ra kay nila ang 10 billion, kuhaan dayon og 30% sa politician nga mao'y proponent kuno, mo'y naay gahom, naay authority. 3 billion so des ilang bulsa cash. Unya kadto na sang tuas ubos mga contractors, mga unsa pa na diha, mga dias ubos nga mga rangguhan nga mao nay tig-implementar, 15 to 20% na sad ang kuhaon gikan sa 10 billion. So pila na 30 plus 20? 50 na. 50 na. Sa ato pa katunga na lang sa kanini, ang katunga na lang sa 10 billion nga original budget para sa project ang posibleng moabot dito sa project. O niya ang mga contractors mokuha naman sad kay alkansi mi ani og wa mi klarong ginansya, hangtod hinuon ang nanod sa bulsa pinaagis ilang corruption 70%, ang 30% mao na lay himuong project. Mao kuno na ang nahitabo karon. Mo nang di na sila maghimo og katong tinuod yung standard kay ang specification sa standard gikuhaan na mag 70%, unsa na malay mahimo anang 30%? Ug mao ni ang yawa sa kwarta. Yawa sa kwarta. Mao ni siya. So mo na kung mopalit mo slot dinhi sa ato, pasalig nako ninyo, 100% gamiton ra gid na sa simbahan. Nganong makaingon man ko ana? Kay ako may authority dinhi. Ako may gahom. Nya hantod ako mopalit man sa kog slot. Oh, di sa ato pa, wa jud ko nanguha. Kay ako man sang mopalit man sa kog slot. Unya ang ato sa dinhi mga workers, namalit man sad silang slot. O di gyapon sila kapanguha ana. Gani niangkon mag silag lingkuranan. Usa gani kalingkuranan ilang gitabangan ron og bayad kanang 55,000 nato nga usa ka lingkuranan. Ato mga staff dinhi ilang padidakan ilang allowance nga tag 4 days, tag 6 days na lang na usahay, pero kasagaran 4 days na lang among allowance kay tungod lagi sa ato dinhing kalisod, kuhaan pa gyud na nilag para slot para sa lingkuranan. Hilingay imong tupad na niangkon kag kuan lingkuranan. Ingna ko no. Anawa, moingon din na ang sunod anang tubag, wa gyud ko'y kwarta. Oh, ana. Mao dayon na isulti. Wa ko'y kwarta oy. Naa gani katong ako mga nasa ko'y usa na sad ron ka kompanya nga ni ingon na sad, "Pader, na-touch kay mi kay magsige mig tan-aw sa imong online mass. Na-touch mi nga ang imong staff." Niangkon og usa ka lingkuranan. Kami sad sa among kompanya, pader, bisag pobre mi, nagsabot sad mi, moangkon sad mi usa ka slot na usa ka lingkuranan. Oh, pakpaka na to ana. Mao na ang atong pledges karon sa kaning mga ludhanan, kompleto na. So wala na tay, nag-order na ta, nag-finalize na lang sa design ana. So ato na nang i-order. So basig moabot na mga few weeks from now ang ludhanan sa atong giuna, kay ang atong lingkuranan katong tag 55,000, siyam na sad kabuok ang pledges, upat na lang ang kuwang. Ah, nindotay. Mao na nga tungod ni nila nga wa mahigugmag kwarta, mga pobre, nagtampo-tampo, pero niya hinoy mga bilyonaryo na, gasige pa sila glalis, kita ra ba gyapoy gagasto ana nila. Kanang kada hearing nila diha sa Senate o sa Congress or asa na sila mag-hearing, ang gagasto ana kita, gikuha na gikas atong mga taxes. Nya kinsa ra man sila nangawkaw sa atong kwarta nga ilarong giakusahan, sila rasad. Mura tag giluto sa kaugalingon natong mantika. Sila'y nangawat, ilang mga kauban ang nangawat, sila ang nakakwarta, sila sa doon ang naghiring-hiring, sige lang yapon taghatag nilag kwarta. Unya di na gyud makaya, mo resign ra ba? Unya human mawa. Mawa na sila. Gada sa ilang mga billions, ilang mga trillions o sa ilang mga nindot kay mga sakyanan, hapil pang ilang mga eroplano, mga helicopters. Kita ang ilang gikuhaan, kita ang ilang gisigihan og ilad-ilad, kita gasige lang yapog suporta nila. Nganong ako ning gisgutan? Kay mao di ni ang lungtad nganong si Kristo niingon kun mga lagad mos katawhan, labi na gyud mga giyawaan og sa mga masakiton, ay gid mo pagdag bisan unsa. Pasabot ang tinuod nga Diosnon, mga igsuon, nga makapapahawag yawa og makaayog mga masakiton, kanang mga taong wa mahigugmas kwarta. Kanang wa mahigugmas kwarta. Kay mahigugma ganitas kwarta, mahigugma ta ni mga butang sa kalibutan, mga pagkaon, ang yawa maunay magkontrol nato. Mahimutang daw, mahimutang isipan, mahimutang sinahon, sinasinahon. Mao nay lisod kaayo. Katapusan lingi sa imong tupad. Ingna kanang imong kwarta ron ihog da nimo sa kolekta. Ingna ko no. Nya moingon sa na siya, "Wa jud ko'y gidang kwarta." Adaw na siya. O man si gida, sa ato pa nisimba siya diri aron mangayo ra gyud Ginoo, dili mo hatag. Oh, sunod musimba gani mo, matud pas Ginoo, siguro ang duna gid mo'y ikahalad. Pero kung wa gyud mo ikahalad nga salapi, ihalad ang inyong kaugalingon. Pero kung tuwa kay salapi sa inyo, duna kay material thing sa inyo, unya di nimo dad-on dinhi, naa kay maayong kita sa imong negosyo, di nimo dad-on diri, naa kay maayong kita sa imong uma, di nimo dad-on diri ang bisag gamay lang nga bahin para imong i-offer. Duna kay gugma sa butang sa kalibutan o bahandi sa kalibutan, peligro nga dali kang mayawaan o kaha mahimo kang masakiton. Oh, tanawa ng mga masakiton, kasagaran ana nahigugmas mga butang sa kalibutan. Anha man ka diha ma-stress, anha man ka diha mag-depression kung nahigugma na kas butang sa kalibutan, apil na ng imong lawas. Kanang imong lawas, higugmaan na, ma-stress gyud ka. Gikan sa imong o ngaris imong tiil, magsige na lang kag usab-usab diha. Pero higugmaa ang Ginoo nga mo'y naghimo anang imong lawas, mo'y naghatag aning atong lawas, di ba magsige ra tag pasalamat, wa gid tay stress, magsige ra gid tag pasalamat. Pero ikaw na maoy mahigugma sa imong lawas, matud pa ni Kristo kung imong higugmaon ang imong kaugalingon ug imong panalipdan, mawad-an ka niini. Pero ug imong wagtangon imong kaugalingon ug ako'y imong higugmaon, makabaton kag kinabuhi. Mga igsuon, sa unang pagbasa, ang mga Israelita nakaamgo pinaagi ni Ezra nga kadako diay sa among mga sala. Tungod sa among mga sala, kami karon nagantos, ang among mga hari, among mga pari, ang among mga anak na nagantos tungod sa among sala. Og diin gasugod ang ilang sala? Dihang nahigugma na sila sa mga diyos-diyos sa kalibutan, mga idolatries. Ug usas mga idolatries nga gimensyon nila ni Kristo, kining kwarta, kining bahandi. Dili ra na mga ribulto-ribulto diha nga atong himuong diyos-diyos, kana yung bahandi sa kalibutan, mahimo gyud na siyang idolatry. Unya makasa dayon ta, magsugo dayon ang atong kasakit. So kining kasakit nato ros Pilipinas, daghang pobre, siging baha, nya magsige pa gining bagyo, tungod ni sa atong mga sala. Kung kitang mga Filipinos, labi na gining atong mga politicians nga mao gyud main nga nagkontrol sa atong bahandi sa nasod. Kung di na ni sila mahigugmag kwarta, di na ta mahigugmag kwarta, mahigugma na tas Ginoo ug magtuman sa iya mga sugo, labi na ng paghigugma, pag-alagad sa labing ubos, ang paghatag sa hustisya, kaangayan, kanang gitawag og transparency and accountability sa atong mga katungdanan, mausab gining atong nasod. Kay dato kay ang Pilipinas, dato gyud kaayo. Ato lang giwaldas ang atong kwarta diha niya ng mga politicians nga nagbalik-balik na lang na sila diha lingkod, gibalik-balik lang sa tag-ilad, sige lang sa tagpailad, labi na panahos eleksyon. Ug din alang gid unta ta manawat anang ilang kwarta nga i-offer panahos eleksyon, wa gid unta tay tulubago nila. Wa sad na sila ibawiunon. Na may pipila ka mga politicians nga nidaog karon nga wa mohatag og kwarta, pero kasagaran nang hatag yun. Okay lang na mogasto kag tarpaulin, mogasto ka sa inyong mga campaign, ana sa inyong pagkaon, pero kana naging manghatag og kwarta, labi na katong atong midterm elections nga harap-harapan na gyung lininyahay panghatag og kwarta, binuang na gyud to eh. Bawiunon man na nila. Sunan ganang mogasto og tag billions ang mga national candidates, unya ang mga local candidates di gyud moubos sa millions. Luuya na eh. Nya ilam nang bawion. Mo nakita ra sad ana mo hinungdan kay manawat man kuta dahil man tag-ingon pila may hatag. Ah, agad-agad na tani pilay hatag. Nya napatay termino ay kupraso na to. Kuprason. Hilas kay tas tanan mosulti ana, pero atong gisugnuran ang ilang yawanon nga mga pag kanibang kasing-kasing nga mudagan kos politika kay adto ko mangwarta. Kanang manghatag og kwarta panahos eleksyon, hapit na ra ba sa atong sunod nga eleksyon, mukilab ra man ni 2025, 2028, moabot ra sana. Kining pagpanghatag panahos eleksyon, kanang manghatag, klarohon ta gina, doon na nanay mga yawanon nga mga tumong. Basta manghatag. Kita sang mudawat, bisan pag ingno na to, kupraso na to, ato tapikas butar, pero kuha ta dinhi, ato sang gisugnuran ang ilang yawanon nga mga tumong. Ang nindot unta, inig panghatag, i-report sa authority. Inig panghatag, i-publicize, i-report sa publiko. Haron, mabulgar ang ilang pagkayawanon. Aron mahinginlan ang mga yawa kay kani manggong sala, kining yawa mawa ni siya basta imong ibutang sa open. Ah, surayo kamo mga bana, isulti ra gud ng imong pagpangabit sa imong asawa, maglisod na jud kag balik sa imong kabit. Ug isulti nimo ba? Isulti nimo sa imong mga anak, isulti nimo sa imong asawa, sa imong pamilya. Maglisod kag balik. Pero imo nang tago-taguon, imo nang isigig pamakakusog kay na siyang tubo. Oh, mudaghan pa. Mudaghan. Ah, di mo mo? Kanang sala malipay gina siyang taguan. Anha siya motubo ug imo nang ibutang sa open, porti anang dalia mamatay. Kanang ilang corruption karon, sige na sila pasanginlanay, hala, pasanginlanay, sige tinudloay mga senador motudlo sa Congress, ang Congress motudlo senador, ang mga senador motudlo sa ilang kaning ni ang mga DPWH, DPWH motudlo sa mga siging tudtod, mag-anam ginagkadagko ilang sala. Pero ilan nang isulti, mag-inangkunay na sila, moingon na sila, "Ako bitaw naka-share ko, pero kuan na tong ako, mga 50% kung totalon." Sa tong usa, ang ako 15%. Nya unsa may atong kuan ani, unsa atong buhaton? Sa kutob sa mahimo, iuli na tong atong mga nadawat. Kining atong mga balay, pamaligya tani ang halin atong itabang sa Pilipinas. Kining atong mga sakyanan, kining ato rong kwarta, ato ning ipanguli. Magdungan na sila, awa na tay gastuhanan unta eh. Wa na tay gastuhanan nga mga hearing. Wa na tay gastuhanan og konsensya nga magsigig dinautay diha sa social media. Pero kinsa ka nila ang muunag angkon? Sige, ingna kuno ng imong tupad. Ingna mo angkon ka si imo. Ingna mo angkon ka. Di magay mo angkon si edad usahay. Moingon manggani secret. Bisag klaro na kay galisod og tikang sagdanan, secret.